Igsoon kining santos nga misa. Hatod kaninyo sa Paulines, sa Dreamvet Groups, Philippines Incorporated, ug ning maong istasyon, DXAM. Halad alang sa Santos nga Misa. Tuwata o bala ang Trinidad kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok na halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikanapulog unom nga Domingo sulod sa tuig. Ang tema, Pahulay diha ni Kristo. Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay kanato nga tapos mabuhat sa mga apostoles ang ilang kaakuhan. Nakikita sila kang Kristo aron sa pagtaho ni ini. Ug si Jesus bidapit kanila sa awaaw nga dapit aron sila makapahulay. Nakita ni Jesus ang panginahanglan sa iyang mga apostoles nga naghandom usab nga makapahulay. Sukwahi ang atong makita sa atong kapanahunan karon, ang mga tao kanunay magdali ug dili na gani mapahulay bisan og gabii na kaayo. Bisag Domingo, mutrabaho lang gihapon. Wala nay panahon sa pagtanaw sa kaugalingon, pagsusi o pagsinati niini, kun ang tanan natong nahimo haumpa ba kini sa kabubuton sa Dios. Gidapit usab kita ni Kristo sa pagpahulay. Umari kamu kanako kamong mga tanan nga gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Mahipatik unta sa atong tag-sa-tag sa kakasing-kasing nga ang tanang butang ni ining kalibutan na lumalabay lang ug wala gayud kita'y mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Siya kanunay ang angay nga sentro sa atong paglawig ni ining kalibutana. Ang mangulo ning atong santos nga misa mao si Padre Reverendo Marvin Deer O Morales, inabagan sa madasigong pagkanta sa mga Pauline Friends. Palihog manindog. Awito na to karun ang mga awit sa himaya, mamakpak kita ug maninggit kita sa kalipang hilabihan. Kaya'ng Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan at ang tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Nipuno na to karun ang paghigugma o pagsali kay ang matinud anuntang amahan ang nagbangga na tuntanan. Huwag magpuyuta sa buhing pagtuo,
atong awitan ang Ginoo. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Sa ngalan sa amahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Diyos Amahan, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinulso kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang niining pagsaulog sa Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Diyos na makagahong sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kaya napalapas ako na po uyamot sa una-una sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa mayang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong lakong sala. Busa ng muyo o kong Santa Maria, Kanang Virgen, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga isoon ang iampo sa Ginoo ng atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Diyos na makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluri kami. Ginoo, kaluri kami. Himaya sa Diyos dito sa langit, o kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos amahan, makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadali kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, kordero sa Diyos, ikaw nagawagtan sa sala sa kaliputan, kaluyi kami, kaluyi kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam dunno Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita, o Ginoo, kaluyi ang imong lungsod, o dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom mo paghigugma. Ug himuha kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayon, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang unang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias, Uluhan 23, tudling 1 ngadto sa 6. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo, ni adtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamakyon og patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang mag-atiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan. Inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa dautan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Tigumon ko ang nahibilin sa akong katawhan, gikan sa kanasuran, diin ko sila palaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasud. Unya, musanay sila pag-ayo. Hatagan ko silag mga pangulo na mag-atiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, ug dili ko na sila silutan pag-usab. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tubang kamaalamon, ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kun maghari na siya, mahilikay na sa kadautan ang katawhan sa Huda, ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Balantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lunhaw nga sipsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kala. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Akong agitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kay anak man sa akong kiliran, sa imong ibubugaw sungkot, gihatagan mo ako o kaiso. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Gikyaran mo ako lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidayugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka na ko ang Ginoo,
lanay magmakulang akanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy mao'y nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka na ko. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso, ulohan 2, tudling 13 ngadto sa 18. Mga igsuon, sa inyong pagkaiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niyang paril nga nag-ulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo diya kaniya ang usa ka katawhan ug sa ingon makabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya ug gipasiguli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni Ana, giwagtang niya ang pagdinungtanay. Busa, miani si Kristo, ug gisang niya ang maayong balita sa kalinaw, alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo, nga kaniadto layo sa Dios, ug sa mga Hudiyo, nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo, kitang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, makaduol sa Amahan, diha sa usa ka Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, alleluia, una kami sa pulong mo. Alleluia, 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 malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, alleluia, puna kami sa pulong mo. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagsangyaw sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Namalik ang mga apostoles ug nakigkita sila kang Hesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot ug pangpanlakaw. Tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa, miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, mangadto kita sa dapit nga awaaw, aron makapahulay kamog diutay. Busa, nanakay sila sa usa ka sakayan, ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghan ang mga tao nga nakakita sa ilang pagbiya, ug nailhan sila dayon. Busa,
ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan og nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila. Kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gituluan niya sila ug daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Kay numdum ko kani adto sa usa ka bakasyon sa seminaryo, doon na kami programa, no? Ang tema sa mga programa, usa magbakasyon ang mga seminarista, nindot kaayo. Matutos sa tema, pahulay gamay para makalahutay. Usahay mo ni atong nalimtan, pahulay na ginagmay, makatabang sa atong paglahutay. Dili lamang sa physical na panginahanglan, diya usab sa spiritual natong panginahanglan. Nakahinomdom po sa usa ka istorya, mahitungod sa usa ka mangingisda nga usa ka adlaw ni ana buntag sayo samtang nahuman na siya pangisda, ay kadlawon man ang mangisda, di ba? Human yung pangisda, higda-higda siya sa duyan diya sa daplin sa dagat. Niya naagian siya negosyante, utan na siya. Noy, nagunsa man ka? Nagpahulay ko. Nang nagpahulay man ka nga dapat mo trabaho ka aron nakay kwarta nga makita. Ingon ang mangingisda nga human naman kog trabaho gayon ang buntag. Man ang pahulay nako karon. Ingon sa negosyante, dapat mangisda pa ka. Kaya aron makakita kag daghan kayong isda. Ingon ang mangingisda, unsaon man akong dahang isda? Aron makapalit ka og dako nga bangka. Yung sao man ako ng dako nga bangka. Aron mangisda na pug ka. Unya kung daghan na kag kuang isda, di daghan na kag kwarta. Yung sao man ako kwarta. Aron mo palit na pug ka og barko. Aron mangisda na pug ka. Unya kung daghan na kag kuang isda, daghan na pug kag kwarta. Yung sao man ako ng kwarta na pud. Aron makapalit na pagkag daghang kayong barko, no? Aron mangisda na pagkang. Aron dako na kag kwarta nga matigom, makapahulay na ka. Ni ana ang mangisda, maugay na akong gibuhat karon ni pahulay na ko, no? Anong magsige pa man kog pangisda, no? Wala kini nagpasabot nga magtinapulan na lang pud ta, no? Sagaran sa tuwa makapugas na gani ta, magsige na lang pud tag higda ni tibuok semana, no? Murag maghulat na lang tag-harvest, no? Di na tayo mangitag panginabuhian. Dili na mao ipasabot. Ang gipasabot karon sa atong ebanghelyo nga katong giagdan ni Kristo nga maadto sila sa awa-aw aron makapahulay, gidapit niya ang mga disipulo nga magbaton og higayon aron dunay mapalandungong pagpahulay. Atong butangan og mapalandungong pagpahulay. Okay. Daghan sa ato akaroon nga sige rag pahulay purgi kapoy, no? Kanabi taong weekend, no? Pahulay, lipay ta kay weekend daw, trabaho, no? Pahulay ta, no? Ang uban dito sa madyungan mo pahulay, sa diskuhan mo pahulay, sa sugalan mo pahulay, sa inuman mo pahulay, no? Buto sa pagpahulay, ana. Niguli, wala. Pagka Lunis, dili ka sulod sa trabaho, no? Kay gikapoy sa ilang pahulay, no? Kung sa man di ay ang pagpahulay alang sa Kristohanong pagtulunan, gani uban siya sa atong kasuguan sa Dios, no? Kanang imong balaanon ang adlaw nga ipapahulay. Kung makita nato sa atong ebanghelyo, gidapit ni Kristo ang iyang mga disipulo nga makiguban kaniya sa awa-aw. Adunay duha ka elemento ang Kristohanong pagpahulay. Una, ang dili pagbuhat sa naandang buhat, no? Kanang sa trabaho ba, kanang mga bugat na trabaho, ng pag-uma, kanang pag-trabaho sa construction, kanang mga bugat na trabaho, no? Kanang atong panginabuhian, ano man, anong di matang mo trabaho, ana? Aron nga, una, atong lawas, kanang makabalik sa iyang kusog, no? Nga nawala, makapangminsar atong huna-huna o tarong. Ikaduha, aron makita nato nga, ang tao di ay, wala gibuhat alon lang mo trabaho, no? Kundili gibuhat ang pagtrabaho aron nga
mulambo ang iyang dignidad isip tao. Kumakita na to ang iyang pagpahulay, kumakita to sa balaang kasulatan niya sa daang tugon, gibuhat kanin sa Dios aron ipakita sa katawan sa Israel nga dili na sila ulipon, nga aduna sila'y panahon nga muhunong silang pagtrabaho. Dili pareha atong nasa Ehipto sila nga 24/7, no? Trabaho sila, no? O ng tibok nga adlaw o gabi, no? Wala sila convenience store. Pero ang convenient ka ay ilang trabaho, no? Ana, nga, trabaho lang sila. Karon ipakita sa Dios nga dili, no? Na may panahon mo pahulay. Nga, mukapahulay ka mo. Pero ang pagpahulay, dili lang nga walay buhaton. Sigta nga, ganun mga Pilipino, magsig panglibak, no? Manang sigira tag panglibak sa uban, yung magtapok kayo, manglibak, hindi na siya pahulay, no? Kanang panuway na siya, ang tawag na. Ang mao, pinakanindot na mga itong ang kasuan ng pagpahulay, maunga, yung Kristo, makiguban ka na ko, kana ang itong nalintan, nga, wala na itong buhata, kining butangam, aron makiguban kita kaniya. Sa unsang paagi, makiguban kita sa Dios. Para nako kanang mabuhat to na to ang mga buhat sa kaluoy pagkiuban na. Example, mga ginikanan, no? Sige tagtrabaho, sige trabaho diri, trabaho dito, na wala na may panahon sa inyong mga anak, no? Ang Domingo, panahon sa pamilya. Ipadayag ang inyong pagtuo o gugma sa Dios, pinaagi sa inyong pakiistorya sa pamilya, no? Mag-inambitay ka mo sa pag-ampo, sa pulong, manimba ka mo. Kaning maminaw sa mga sa atong mga amigo, sa atong mga higala, no? Ana, no? Sa kanindot kaayo nga paagi sa pagpahulay, no? Kanang kanabi tong makausa ka buhat nga makadala ka nato sa pagpamalandong sa pagkaanaa sa Dios sa atong kinabuhi. Muna siya ang pagpahulay. Gani kung tan-aw nato ang ebanghelyo karon nag-end siya, wala ta kabalo, natapos siya, wala ta kabalo kung nakapahulay ba gyud sila, no? Kay gigukod man sila sa mga tao. Tingali ilang pahulay ato, katulang pagbiyahe gikan sa usa ka dapit ngadto sa laing dapit. Pero nakita natong epekto sa usa ka hamubong pagpahulay kung uban ang Ginoo naman. Kay nakita nato pinaagi sa mga pulong ni Kristo, ning Kristo nga nabati niya, naluoy siya sa mga tao. Kay bura sila mga karnero nga walay magbantay kanila. Tingali mo ni hinungdan nga nawala ang atong kaluoy, nawala di ta mubati sa panginahanglan sa atong pika sa kinabuhi, mga magtiayon dili na maluoy sa ilang asawa, ang asawa dili na maluoy sa ilang bana, mga anak walay kaluoy sa ilang mga ginikanan walay kaluoy sa ilang mga anak, nga naman kay walay panahon nga makiguban sa Dios. Ano yung atong tanawon, no? Te usahay ang atong natapok nga bahandi sa atong pagpaningkamot ng walay pahulay, kulang pang ibayad sa atong mga sakit. Kulang pang ibayad sa naguba nga pamilya. Na ko'y kailang nga nagbuhat og pilgrimage sa Roma. No? Naluoy ko kay masakito na kaayo. No? Itong bata pa siya trabaho. Pader, siya kong trabaho, pader. Karoon ba ko kahunahong nagpahulay? Na, sakit na po kayo ang akong tuhod. Di na po ko kalakaw. Huwag na po niya na-enjoy ang iyang pag-ano. Bakasyon. Magsige na mag-agay-agay. No? Luoy kayo. Makita na lihiti mo nga paagi sa paglipay sa atong kinabuhi, sa pagpahulay. May magubang, kanabi taong atong piliun, ang ideya sa pagpahulay, pagpili sa tama nga higayon sa atong kinabuhi. Grabe, magkanaligin akong, nung duman ako sa una, amigo nga kanang tigulang, sige lagi ipon. Pagkasakit niya, namatay siya, ang iyang tinigo mo, harap pag-iawayan sa iyang pamilya. No? Kana ba, yun ana, taong na to nga, wala niya nabuo iyang pamilya tinuod, naguba. No? Karong gidapit kita sa Ginoo, sa pagpahulay. No? But pasabot, nga, muhatag taghigayon sa mga importanteng butang, sa Dios o sa mga taong atong gihigugma. Mga ginikanan, tagaigigayon ng inyong mga anak. Paminawa sila. Kuyog ka mong upahulay. Nagkanangindot ka ayon. Magkuyog ka mong upahulay diya sa grasya sa Ginoo. Kay ang pagkaayos sa itong kinabuhi, ang ato pagpanginabuhi,
Pagtumong man nga doon na tayo maayong kinabuhi, dili mo guba sa atong pamilya, dili mo guba sa atong relasyon sa Ginoo. Hinaot pa nga karong adlaw, karong gabi una, maguna-una mo nga mo pahulay ha, pahulay ugma, no. Nya kung adunay panahon nga mo ato sa simbahan, manimba, nya kadtong nagbantay sa mga masakiton, dili lang pud sila bantayan, no. Amumahon, okay, nindot na nga pagpahulay. Istoryahan sila, uban kay masakiton, nalang mo ka, bantayan lang nimo, nga mahulo o dili, pakanon. Nya, buraw, iro, rawi tao nga, bantayan, no. Nanang makig istorya, makig sanduro, tanga. Muna, nindot nga pagpahulay. Ang Kristohanong pagpahulay, makabalaan. Muna, kung ang inyong pagpahulay, nakapanuway sa inyo, ha, pamalandong pag-ayo. Kay Diyos, nagtawag ka nato sa pagpahulay ng balaan. Hinaot paunta. Manindog kita palihog o gatong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Diyos, ang amahan, makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit at sa yuta. Nagatuwa ko kang Jesucristo, yung tumanak ng atong Ginoo. Ginanapin sa salalang sa Espiritu Santo, kung natawi ka ni Maria ang ulay, nag-antusya sa subo ni Poncio Pilato, ginansang sa krus na matay ilubong, niyato siya sa nanganatay, sa ikatulong adlaw na banos siya, misaka siya sa langit, umuling po sa tuos sa Diyos, ang amahal na magkagawang sa tanan, umbalik siya ang pagpupong sa mga buhi o sa mga minatay, nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos o katolikong simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa iluan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Mga igsuon diha sa atong hiniusang pag-ampo, mga muyo kita sa atong Ginoo, sa gasa sa kaalam, o pagsabot sa mga kamatuuran sa kinabuhi, nga atong nasinati matag-adlaw. Sa matag pag-ampo kita muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, nga ang grasya sa Ginoo, mamahimong dayag diha sa iyang pagpakibatok sa mga buhat nga daotan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga naghupot o katungdanan sa publiko, nga pinaagi sa giya sa Ginoo, dili unta sila mamahimong sagbot sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kaumahan nga makabaton unta kini og maayong abot aron matubag ang mga material nga panginahanglan sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga tao nga nawad-an na og paglaom sa pagpakabuhi, mga tao nga puno sa mga pangandoy nga kalibutanon, masinati unta nila ang grasya sa Dios nga maoy makabag-o sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi ug ingon man sila katong naminaw nga paningkamutan ang pagpuyo subay sa mga mensahe nga atong nadungog karon ug atong ipaambit ngadto sa uban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang nga unta magpadayon ang mga miyembro sa Dreamfit family sa makanunayong pag-ampo, pagpasalamat ug pagmalig-on sa mga pagsulay ug mga katalagman nga maoy makapalig-on sa pagtuo diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga unta ang atong mga kaigsunan nga mipahulay na sa dayon, agakon unta sa Ginoo ug ablihan ang ganghaan sa langit. Alang kanila ni Eduardo, Rosario, Florentino, Guillermo, Juan, Ismael, Sonia, Praxedes, Teodorico, Paterna, Erlinda, ug uban pang mga kalag sa purgatorio, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Diyos, amahan, ania kami sa imong atubangan, puno sa pagtuo ug pagdayeg sa imong kaayo, dungga ang among mga pangamuyo nga among gihimo, sa ngalan ni Kristo imong anak nga among Ginoo. Amen.
abos na unahin mo. Kinamong mga pag-ampo, hinauti mong pamatiun. Kaya'ng tanan ikaw laman ang bugtong kaluwasan, maluloy una mong amahan. Dawata na among Ginoo, king mga gasa, alang kanimo. Sagot magpagbati lang dagi kami, huwag maamo ang kalinang langit mo. Ilingi na o Ginoo ang maluluyon mong mga mata. Pintahon dungga na aking nagabako, ugluwas sa kami o Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako o inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa inyong mga kamot, alam sa playa ko imahe sa inyong ngalan, alam sa pagsang kapuslanan sa tibok niya sa santos na sisimbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag ka namo nining hingpit na sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang sa tagsatag sa kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayog matalo. Santos nga Amahan, Dios na tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdayeg, apan ang among pagpasalamat kanimo mao'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ugbusa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg sa pag-ingon. Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, gayod ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu
aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, alawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og ngayong tanan og kan-am, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagandong anak ko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manduluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinagi sa imong krus o pagkabana. Luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang ug muaalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo pagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto na among Papa, ni Romulo among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinungdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway, kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, kihatag nga na kanimo makagagaom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
pag-ampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunugos. Amahan among anak sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong ingari, kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunugos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nag-uyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pakita ta ang panag-inig sa unay. Kalinaw. Pudero sa Diyos nga nagawa ta sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon mo kini si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulakan kita nga gidapit ning iyang bangkete. Ginoo din ko anay na malawat kanimo, apan ni pamulong lamang nga maayo ako. Samtang nagpakalawat ang pare, alang ni adtong dili makakalawat karon. Ubani ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugog mako ikaw labaw sa ngatanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O amahan nga maluloyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bagong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagahom og tunay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panlawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Kahalad na ang Santos Kamisa, lakaw kamo sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang Santos nga Misa sa Paulines ug Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Iambit ang panahon sa tanang tanggang nga igsoon. Lakip ang atong galamhan, ugahan din atong naangkon. Magtambayayo kitang tanan sa pagtugunog katilingban, katilingban nga Kristohanon. Katilingbang maangguon, o ang pagbago sa kasing-kasing, ang labing mahinungdanon. Kagawasan sa kahiladman, ang timaan sa kahangtungan. Kini ang buhit ang katungdanan, kitang tanan may kaakuhan. Kung magmalikon sa Diyos ng gugma, ang kalampusan maangpunta.